Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagadungog sa mga Pariseo nga mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan. Nagpanon sila sa pagduol kaniya. Ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbiti kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo nang utana siya. Unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, o sa tibok mong hunahuna. Kini ang labing dako o ang labing importanteng sugo. Ay kaduha, nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katao, ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad nining duha ka sugo ang tibok balaod ni Moises o ang mga pagtulun-an sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Mahigugmaong Amahan, gihigugma mo ang tanan, o gitawag mo kami sa pahigugma kanimo sa tibok kasing-kasing, hunahuna, kusog ug kalag, o gitawag mo pod kami sa pahigugma sa uban. Puna nga among kaugalingon sa imong gugma, aron makahigugma pod kami sa uban. Ilabi na Diod sa kadtong lisod og dili sayon higugmaon. Tagay kami sa imong kaalam ug pailob, aron sa tinuoray makahigugma kami sa uban, pinaagi kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, og follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga bendisyonan ka og ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.